ang Ministry Magazine, Volume 1, Numero 12, Disyembre 1928, Pahina 29. Paminawan ninyo kung unsang ipamatuod sa Seventh Adventist Church sa tinuod nga gitukod ni Kristo. Unsa may giingon dinhi? The Apostolic, Christian, Ancient Catholic, open and close parenthesis, Universal Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of Constantine in AD 321. Amen. Kini nga dialogo doon na lamay gitawag one and single idea. Kung asa ba sa duha ang tinuod nga gitukod ni Kristo, ang Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist Church? I hope nga sa atong pagpangamauli madala nato ang nagbuntaog nga kamatuoran kung kinsa sa duha ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Ako munang basahon ang mismong basahon sa Seventh-day Adventist Church, ang Ministry Magazine, Volume 1, Numero 12, Disyembre 1928, Pahina 29. Paminawan ninyo kung unsang ipamatuod sa Seventh-day Adventist Church sa tinuod nga gitukod ni Kristo. Unsa may giingon dinhi? The Apostolic, Christian, Ancient Catholic, open and close parenthesis, Universal Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of Constantine in AD 321. Amen. And she became the Roman Catholic State Imperial Church. Palakpakan na ito, Ginoo. Mismo ang akong kaatbang mipamatuod ng gitukod ni Kristo o sa iyang mga apostoles, she became the Roman Catholic Church. Mao nang wala na paglaom ng Seventh-day Adventist mahimong tinukod ni Kristo nga naman ipamatud-an sa ilang basahon nga ang gitukod ni Kristo, she became the Roman Catholic Church. Mao nang nagtukod na lang sa ilang gulway kay wa naman sa puruhan kay ang gitukod ni Kristo nahimo namang Roman Catholic Church. Bisan asa ka Espiritu, bisan mo abot pa sa Pluto, di yun kapruibang Seventh Adventist. Kung ilan na lang, timailhan, nagtuman-tuman ko no sila. Uy, kung ang basihan ng pagtuman, way laing tinuod, kundi ang Judaismo nga relihiyon, kasi silang isuko. Naghatag sa palasyos nga argumento, na kuno si Kristo misulod sa sinaguga, batasan ni Kristo, mao kuno ang batasan pod sa sumusunod ni Kristo. That is absolute and true. Kay kung mao kana, ngano man nga si Bacalares miadto man sa Israel, wa man mo sulod sa sinagoga sa mga Hudiyo. Ngano miadto man sa apartment? Kung mao nay argumento o sa kana kahagok ka og huyang nga argumento kay patuon nato nagitukod ta ni Kristo kay misunod ta sa batasan ni Kristo. Unsay prueba? Dinhi sa Lucas kapitulo, basahon nato. Nawag yun magkatunong sa argumento kining ato mapinanggan. San Lucas